Hala, sila Renz man to oh. Renz, balik ha, palitan na ka Pepsi. Ah, grabe. Atagan nun ba eh? Renz, singutan ni mo oy, trapuhan ta gabi. Percy, salamat ani Percy ha. Ikaw, yung trapuhan ko nimo. Renz, init na kayo dito? Oh Percy, pero nilandong na. Tungod sa imo ha. Mutabang may gakat! Araw makakwarta may pa. Oh! Lisod man kayong mga dalan diha. Ay sos, di mo pa. Kamera, bahala. Bay, dira ka bay. Bantu. Sige, sige bay. Salamat kay bay ha. Kuya! Abagi lang ko nyo dito ha. Kaya para, Juan, di ko maglisod. Okay pa! Kon, hindi na lang bala sige ka buli kay hindi ka manggapon ka kaya. Ah, malinti dyan na sa dala ron. Ah, malinti dyan na. Pa, ikatsawan ka pa. Nini pong? Ay sus, pasagdi na sila kay atua diri pang lartaman. Sige mo na. Sagdira na sila. Pag-una mo dito. Pag-una mo dito, kaw. Sige pa. Bay, ipakita na ko sa inyo ha. Kung unsa ko kahod, tanawan nyo rin ron. Tuo mo. Di ko haul manghawal. Wala na ginaganda raw. Ay, bali na kinaanda raw. Awak lang gid. Prince, diri ko sa ubos. Dito ko sa babaw. Okay kuya. Loh, nana si Papa. Pa, rang-rang pa. Pumasun kayo oh. Tala. Tungas dyan. Tala. Tungas. Patay, napagnan si Papa. Ha, gisapit na ng katungas. Paanong pa yun? Kuya, dali. Mas ba? Bangili. Bangil. Batu. Oh. Pa, lubag jud ba? Ano makatungas? Pa, lubag jud pa. Gaya lagi na. Tama ka rin, no? Dapat lubagan yun yung mayo, no? Sige. Padaplin dia, be. Sige pa, lubag jud ha. Sige pa, bandara na ba? Para makakwarta ka. Oh, sige. Lubag magkagmayo. Oh, lubag. Pwede, ha? Okay, abay ko niya. Oh. Ayaw, nagsunod. Oh, okay. Dili makaya. Tabakin ako. Sige na. Renz, pag-una na. Kailangan na si Papa dito. Okay kuya, magto na ko. Dali, Renz. Ay, alam mo ka diha. Ah, kuya. Nagtas ubos. Ulit. Ah, kita. Pamainit taron dito. Hala, sila Renz man to oh. Naghakot day sila glubi. Renz, balik ha, palitan na ka Pepsi. Okay, Percy. Hala, nasa sila Renz. Ano sa ba? Si Percy oh, nagkala Pepsi. Ah, grabe. Atagan naman ba eh? Renz, singutan ni mo oy, trapuhan ta kabi. Percy, salamat ani Percy ha.
Ikaw, yung trapuhan ko nimo. Ay nang patrapo-trapo Rins. Uhaw biya pud kayo ko. Perse, signa pa ka diha. Call, pagkuha na sa tindahan, ako rin bahala. Tinood ka Perse? Salamat ha. Atos ako. Alam mo bang mahal kita mula. Friends, init na kayo dito? O Perse, pero nilandong na. Tungod sa imo ha. Laman sa'yo ang lahat, huwag kang mangamba. Perse! Naari ka diya. Atulog ko be. Karoon na ka rin. Buliya, makadisturbo ka ba? Friends, mabuhi na juday ko. Ano mabuhi man ka Perse? Kay kugihan man ka. Kung kugihan di ay, mabuhi na di ay. Friends, dili mabuhi Friends, pero di mapasmo unya. Kauna dito tao. Tara Perse. Sino ka dito? Okay, Col. Yan ako sila sa mupon. Karoon mo. Makuwara si Perse. Gitrapuan pa. Bantay lang, jud mo. Ala, gingutan niya si Perse. Kaon jud Rins, para di ka kapuyon ha. Okay, Perse. Ay, murag lain na ni. Di na ni maayo ba? Oy, tama na na. Tama na na, patay tas tag-iya rito. Daghan mo kay tagahulo nun. Perse, salamat ha. Sa mamainit, at tuloy. Salamat, Perse. Friends, nalipay ko. Kaya nakalibre ko sa imo ha. Amping ha. Kaya magkita pa ta sunod. Okay, Perse! Hala, nadunggan pa ko.